Muoyon sila sa dili, mo na gisulti sa balaan kasulatan. Ang purpose ni Kristo nganong naa ang iglesia, salvation. So aron ang tao maluwas, aron perminti makuha or permi makuha. Kanunay makuha ang dugo ni Ginoong Jesucristo kadtong grasya nga iyang giula sa krus, mao na nagtukod siya adtong tubo sa kaluwasan, mao na mga sakramento. So karon, diya na to makuha kasi siyempre, diya man mo dagayday ang grasya ni Kristo. Pinagi sa bautismo, pinagi sa confirmation, pinaagi sa adlaw-adlaw nato nga kuan. Adlaw-adlaw nato nga pagkaon sa lawas ni Ginoong Jesucristo, di ba? Makuha ang Kristo niya. Pagkahuman kumpisal, pagkahuman extreme unction kung himalatyo na ta, pagkahuman kasal, pagkahuman kining tawag ining holy order o holy orden, kanang gitawag og pagkapari. So diha na to makuha ang grasya ni Kristo. So kung di ta makadawat anang maong gitawag og mga grasyaha, tayo kay nato ang kaluwasan, ngit-ngit pa ta sa alkitran.